na karon ni ami dili tungod kay mga hatag ta og relief goods. Kung dili na ami usa lang na kabahin lang ang papanghatag ang labing dako nga mensahe mao nga panahon sa kasakit ug kalisod wa mo mag-inusara. Panahon sa kasakit ug kalisod ang DYHP ug IFM niya nakiguban ninyo ug ako konsultihan nga kining atong mga hinabang gikan sad ni sa atong mga listeners. So paghitabo niadto maong linog kitang tanan nakasinati niadto pero nahibaw mas grabe gyud ang inyo dire. Nakita na to ang mga ebidensya, ang mga liki. Sus ko naka-film ito sa Cebu og medyo grabe na kuyawan sabi dito, di na mo ma-imagine unsa ang kakuyaw sad nga inyong gibati. Grabe yun, di ba? Sus, no? Ako nang ma-imagine unsa ka kuyaw, unsa ka ngilngig. Apan ni anang panahon na daghan ang naghuna para ninyo, daghan ang nag-ampo para ninyo, o daghan sa atong mga listeners nga concern para ninyo. Wa sila dinhi. Pero ang ilang kasing-kasing uban nato karon. Ang ilang kasing-kasing uban nato pinaagi usab sa simbolo nga nihatag sila o mga hinabang nga unta makaabot diha ninyo. So muna nga ingon sila nangita mi og channel asa na mo ikahatag nga kanang abot gyud ngadto sa ato mga igsuon nga naigo sa linog. So ilang gipaagi sa DYHP IFM muna nga bisan pa man ini usahay maka-question tang ano ba ni nga nakaagi man tayo nga pagsulay. Pero makakita sa tao mga tao nga sa atong kinabuhi nga naa po naghiusa, nitabang, nitawag sa atong tawag, makaingon sa kang adunay paglaom. Mo nay usa ka butang nga moingon ta. Di ka mawala paglaom, bangon ta pagbalik, no? Tungod human ini mo kitalagman. So bangon, midilin. Salamat mayong buntag atong tanan. Daghang salamat Atty. Rufil.